tanang naghago na dato, dili tanang nadato naghago. Dunay uban kalit na kwartahan, kay nangurakot sa gitrabahoan. Dili tanang nangutang mo bayad, dili tanang mo bayad ng utang. Na ay uban na impas ang utang, kay ang naningil giti unag shotgun. Impas. Dili tanang sad-an na priso, dili tanang na priso sad-an. Na ay walay sala pero nadakpan, kay gisit up lang o giplantiran. Dili tanang chismusa mangdaot, dili tanang mangdaot chismusa. Na ay ubang chismusa nakatabang, tungod sa chismis may kapit na sakpan. Dili tanang mga istorya katuuhan, kay na ay uban gikuhaan unya gidungagan. Kining kantaha na ay tinuod pero dili tanan. Ang maigo ay kasuko para di ka mabalaan. Whoa! Cha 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 cha. Dili tanang gimingaw mangumusta, dili tanang mangumusta gimingaw. Na ay uban kay mangumusta lang, kay gusto ra di ay nga mangutang. Dili tanang mga istorya katuuhan, kay na ay uban gikuhaan unya gidungagan. Kining kantaha na ay tinuod pero dili tanan. Ang maigo ay kasuko para di ka mabalaan. Whoa! Hilabihan ka babairo, ang iyang gusto nag-edad og 18. Sigurado nga akong lulo maganahan, kung iyang makit-an ang bugdo kaayog dughan. Uy apo ko, imong tingog ayaw kusga, kay basin og makadungog imong lola. Maawayan, huwag iyahaon niya
iyang tinud-on. Nga kung mga bitko, akong junior iyang putlon. Ang lulo ko, bisan paog, siya tiguang na. Pero kusog, gihapon nga manghiram upaa. Daghang dalaga, mga byuda, sa akong lulo naglagot. Kay manguot ug mangumot, siya lubot. Ang lulo ko, mawala daw iyang kakapoy. Kung makakita siya, papainda kukupoy. Ang lulo ko, bisan paog, siya tiguang na. Pero kusog, gihapon nga manghiram upaa. Daghang dalaga, mga byuda, sa akong lulo naglagot. Kay manguot ug mangumot, siya lubot. Ang lulo ko, mawala daw iyang kakapoy. Kung makakita siya, papainda kukutoy. Bisag tiguang na, si lulo mo sikat pa. Lahi ra gyud ang mga babayi, ikumpara sa mga lalaki. Mga babayi daghag balaod, nga kinahanglan nimong masunod. Usog kaayo silang magyaw-yaw, baba murag suntok ni Manny Pacquiao. Kung imuha sila nga tubagon, musamot ug mangisog na hinuon. Mga lalaki maoy-way ayo, kay daghan ka ayog sikreto. Unya pa na sila mutugan, kung imuha na nga masakpan. Murara na sila politisyan, daghang saat biruway na tuman. Maayo ka ayong mo pasalig, mga babae sad magkilig-kilig. Maukini ang mga istorya, istorya gikan sa mga chismosa. Tinuod nga mga kaagi sa mga babae ug lalaki. Pero dili na to angay hukman, ang gender dili na basihanan. Kay ang tanan lain-lain man, di ta pariha ug batasan. Mga lalaki di makontento, mangita sila og number 2. Samot na kung sila hukaran, dili yun na nila balibaran. Mga babae maoy hinungdan, maong makasala kining uban. Walay magdugay nga relasyon, tungod aning mga bigaon. Maupini ang mga istorya, istorya gikan sa mga chismosa. Tinuod nga mga kaagi sa mga babae ug lalaki. Pero dili na ko angay hukman, ang gender dili na basihanan.
kay ang tanan lain-lain man, di ta pariha o batasan. Sa matag adlaw nga makit-an ko, kana imuhang dako nga bao, di ko kapugngan nga tutukan siya, daw mo lugwa akong mata. Gusto ka ayo na kong hikapon, ang iyang ulo nga balhibuon, pero imong bao kay ulawon, mutago siya kung duulon. Perting banganga sa tanaw ko, kung makaunon imong bao, askang banganga nakita ko, imong bao usay tango. Inday kung imo hakong pugutan, imong bao ako ang hungitan, siguraduhon akong mabusog, sa ako ang jambuhato. Perting banganga sa tanaw ko, kung pagkaunon imong bao, askang banganga nakita ko, imong bao usay tango. Perting banganga, perting banganga, askang banganga, perting banganga sa tanaw ko, nakita ko, imong bao usay tango. Perting banganga sa tanaw ko, makaunon imong bao, askang banganga nakita ko, imong bao usay tango. Abot ang adlaw nga magkaon na lang taog lugaw, kay sobra ka mahal sa palaliton, magtipid-tipid ta sa pagkaon. Ang bugas ning mahal ug maayo, tag 2,800 ang sako. Nagkapasmo-pasmo na sa trabaho, pero kulang gihapon ang sweldo. Mga dato wala ray reklamo, kay daghan magkwartang ikagasto. Unya kita aning mga pobre, magpraktis nagkaon og alambre. Ang gusto sa president imposible,
nga ang presyo sa bugas itag 20. Kay di sad mo sugot ang negosyante, nga ang ilang business maalkansi. Mga dato wala ray reklamo, kay daghan magkartang ikagasto. Unya kita aning mga pobre, magpraktis nagkaon og alambre. Ang gusto sa president imposible, nga ang presyo sa bugas itag 20. Kay di sad mo sugot ang negosyante, nga ang ilang business maalkansi. Punta mo barato na ang presyo, para way pamilya nga mapasmo, para way pamilya nga mapasmo.